Pahibalo sa publiko. Bayawan District Hospital. Maayong adlaw sa tanan. Palihog hatagi o pagtagad ang musunod nga pahimangno pabahin sa mga pulisiya sa atong hospital alang sa kahapsay, kalimpyo o kaluwasan sa tanan. Una, healthcare waste management, pagdumala sa basura. Palihog sundon ang hustong paglabay sa basura. Green nga basurahan, malata, pananglitan, sobra nga pagkaon, panos nga kanon, bukog sa isda, ug panit sa mga prutas. Black nga basurahan, dili malata, pananglitan, plastic bag, plastic bottles, shampoo sachet, o karton nga mala. Yellow nga basurahan, makatakod o hait nga basura, infectious o sharps, pananglitan, ginamit nga face mask, diaper, napkin, ug hugaw nga tissue. Para sa hait nga basura, buak nga botelya, dagom ug uban pang hait nga gamit. Ikaduha, infection prevention and control, kahimtang sa panglawas. Importante kaayo ang hustong paghugas sa kamot aron malikayan ang pagkatakod sa sakit. Palihog buhata kini kanunay sa dili pamukaon, human mogamit og comfort room, ug human paghikap sa hugaw nga butang alang sa inyong proteksyon ug sa uban. Ikatulo, security concerns, seguridad ug hapsay. Oras pagbisita, alas 9 sa buntag hangtod alas 9 sa gabi ilaman. Wala na'y bisita human niini. Ang bisita one at a time lamang ug palihog likayi ang pagdugay. Likayi usab ang kasaba aron dili mastorbo ang mga pasyenteng nagpahuway ug napakaayo. Ang mga doktor, nurse ug migtik kanunay mag-rounds ug makuha og laboratory samples busa palihog kooperar. Required ang pagsulob og face mask alang sa inyong proteksyon. Bantay kanunay ang inyong importanteng butang sama sa cellphone, kwarta ug uban pang gamit kay adunay mga insidente sa pagpangawat. Bawal ang bata nag-edad og 10 anyos paubos. Bawal manigarilyo, bawal ang hubog sa sulod sa ospital. PhilHealth concerns. Ang tanang bagong admissions nga wala pa nakaprocess sa ilang PhilHealth, palihog adto sa PhilHealth office sa window 3 aron malikayan ang problema sa billing, sa tambal o sa laboratorio. Kung wala mo kay balo kung asa, palihog pangutana sa atong security guard. Daghang salamat sa inyong kooperasyon o pagsabot.